Ma! Oy, tigahin na kong balon ba? Kay mas pila na ko. Wato na day ka. Oh, madto na ko. Kay Oh, usto na dala, tayo. Pila man eh. Jis na. Unsa pa ning balunan ni? Ay, Usa man yung pangita nimo nga balon. kulang man eh. Kay napagiti. Biti gani. Ay, unsay kulang pag-hide dito. Unsa ra pud na, oy. Sa pag si mama, oy. Kamay ra kay gihatag og kuan ba? Jis ra gihatag ganing balon na to. Kulang ni pang internet, oy. Saan si mama, oy. Ay, otik ba, otik. Ayo di kunya 100 di. Ay kay aron ino na ko to nga nay baryo nun sa eskwelahan kay di man tumatag akong i-computer. Ay, ma! Oh no. Oy! Nalo kay nalimtan day ba? Nani? Anong naman din may baryo nun sa eskwelahan? Usa nang barilo na. Kuan sa among intrams 100. Saan na ako ani? Wala na matay nga ang kwarta. Ipalipay na ba na ako nigbugas? Wag na tayo sudan. Ay, unsa ko man aron ato ko dito nya wa koy dala kwarta kay para i-register na mo. Perfect. Saan man na? Nga mao naman yung 100. Usa ako na ihatag nimo. Ang watay bugas yung agam. Ay, unsa man nga dili man ko kuan dito, di mo ko kasulod nya gulay kuan 100 kay bayad mo na sa among kuan intrams. Parang diha ako. Sige, bantay ka ha. Ibayad lang siguro ha kay maumaon na ba ng 100 gi? Palit na bugas na to. Watay bugas. Bugas pangutang dito. Ay, hindi ka na ako ha. Mato na ko. Ako na. Yes. Nanagit kay 100 plus G's. Makapadula lagi kong computer. Ani sus. Kani si mama dali lagi mulog-ulogan ba? Sus. Bahala ka wag kanon dra. Uy, timuadto na ko to. Naka 100 ako sus. Naila jud si mama atong entrance. Maadto na ko kay kaulat na jud kong mga barkada dito ba. Si mama ila da utik ba utik. Uy! Napay magantindihan kang dula ko! Apa? Ha? Hindi ka sunod doon, pinahintay. Oh, ako sunod ra ha! Aman! Kana ho? Ano yun? Ako sunod ra ha kay... Dami na kay dula ba? Wow naman. Tundre kay... Sige, sige. Patay laging kontrahan ni Ron. Sus, dami na kay dula ba? Diro! Dapat diri! Isa diri oh. Patay oh! Oh! Pwede na magsayong ng tuha. Uy, asa naman yung bataan ng eskwela? Uy, wa pa man kauli. Ako na naning pangitaag sudan bi. Andaman na ako kay muuli to. Wala ba to'y sudan sa balay? Lakaw sa ako bi. Langka to! Gay, suyok! Patay pa siya. Patay na! Amang ka! Lito! Biro, napisa. Patay oh! Pakyaw ni mo! Ay, sigate! Sigate! Gaya, ganyan mo dula, oy! Dodo, palit ako itlog doon. Takina ng itlog doon. Katsin ko? Aw. Palit ako doon kay magluto pa kong sudan doon kay muulit ako estudyante. Si Dick Boy, ganyan mo ito dinulang internet ito tayo. Ha? Gadula di ayo computer ning bata. Wala na siya ning sulod sa eskwelahan. Ate, Uy, ginoo ko. Di na lang ko mabalik ang itlog doon. Akong apason si Tikboy dito doon kay kung ano computeran. Litsig gining bata. ate! Ate! Tara! Di ano ka diri ha? Wala na ni siya sa eskwelahan. Paulit. Sige kung bataa ka, maabot lang kag balay ron. Ang 100, imo lang gihurot og dulas komputiran. Maabot lang kitag balay ron kay magpilula na jud ta alin doon. Patay ko nga ni mama ron, sus! Nasakpan niyo ko dito ron, kadala na matumunan. Patay ko mama ni ron. Patay ko ani ron. Sus! Sakpan lang ako itong isa ito kung anak ko lagi ah. Ulang ka. Ba't yun di ko na ako pinula ron? Gagalagot ko nimo kay ganina. Dito na ka komputiran mo ang aka. Nagihurot mo 100. Dito
Pero ka, asa ang hanay dito rin sa kumputira na pangatik na ako, ingon pa ka na ako nga. Ano mo ba ka intram sa inyo? Dito rin Agay! Sige, lalagay ko!